Diyos nga Ginoo sa tanang panahon. Ikaw ang among ari, kagahapon o karon, sa tanan nga katuigan. Pagadaygon ka, walay tubong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, daghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunayo, simbahon kagayo. Santo Niño, gumako. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pito nga nobinaryo nato karon sa pista ni Senyor Santo Niño dinhi sa atong parokya. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang panaghiuyon o panagdait sa atong mga leaders, labi na dinhi sa atong nasod, nga dili unta magpatuyang sa ilang kahakog sa gahom o ang ilang mga garbo, ilisan untag pagpaubos nga magsabot-sabot, dili manag-away. Niya karon sang adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Juan Bosco, St. John Bosco, usa ka pari nga mao'y nahimong founder nini mga Salesian communities. Usa ni siya ka kabus kaayo nga background niya, nagkalisod iyang kinabuhi ug sa nahimo na siyang pari, iyang gitabangan ang tanang mga kabus hangtod karon maunay misyon sa mga Salesian brothers and priests and religious ang pagtabang sa mga kabus. Na ni parokya si San Juan Bosco dinis ato dungan-dungan sa daning atong parokya na alias Kot-Kot Liluan. Nindot sa kaya na silang simbahan, pista ron dito, pero wa man ko imbitara. So dito busy tingali. Nataon ni siya mga 1815, namatay po ni si San Juan Bosco mga 1888, mga 73 years old siya. Ako 60 na, kung magkadungan may kamatay, mga 13 katuig patingaling kuwang nako. Ambot lang kaabot batana. Apan ang iyang gibilin sa kalibutan o sa kanindot kaayong panigingnan o community, mga Bosconian communities. Uban kaniya atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha
sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangup sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Busa giingna ni David si Joab ug ang mga komandante sa kasundaluhan nga uban kaniya. Adtuan ninyo ang tanang banay sa Israel gikan sa Dan ngadto sa Beersheba ug ipha ang mga tawo aron masayran ko ang gidaghanon sa mga tawo. Unya gisultian ni Joab ang hari sa gidaghanon sa mga tawo. May 800,000 kahimsog nga mga lalaki dito sa Israel nga angay mahimong sundalo ug 500,000 dito sa Huda. Apan nagbasol si David, human niya maihap ang katawhan. O giingnan ni David ang Ginoo, nakasala ako tungod sa akong gibuhat. Apan pasaylua ako o Ginoo sa akong sala. Sa pagmata ni David sa pagkabuntag, gisultihan sa Ginoo ang propeta nga si Gad nga mananagda ni David. Ingna si David, kini ang giingon sa Ginoo. Tulo ka butang ang gitanyag ko kanimo. Pagpili ko sa niini ug buhaton ko ang imong mapili. Busa miadto si Gad kang David ug giingnan niya si David. Padadaan kubag tulo ka tuig nga gutom ug tulo ka bulan nga magtago-tago ka sa imong mga kaaway samtang magluto sila kanimo. Ubuot ka ba nga may kamatay sa tibuok nasod sulod sa tulo ka adlaw? Hunahunaa kini pag-ayo ug sultihi ako sa itubag ko sa nagsugo kanako. Mitubag si David kang Gad, dako ang akong kaguol. Maayo pa nga silutan kita sa Ginoo, kay maluluyon man siya kaayo, kaysa silutan kita sa tao. Busa gipadad-an sa Ginoo o kamatay ang Israel, gikan sa buntag hangtod sa pagkagabii, o 7,000 ka tawo ang namatay sulod sa tibuok nasod. Og sa pagtuyod sa anghel sa iyang kamot ngadto sa Jerusalem, aron paglaglag niini, nagbasol ang Ginoo sa kadaot nga nahimo ug miingon siya sa anghel nga gitugyanan sa paglaglag sa mga tawo, husto na. Didto ang anghel sa Ginoo sa ginikanan ni Arauna ang Hebusihanon. Unya miingon si David sa Ginoo sa pagtan-aw niya sa anghel nga mipatay sa mga tawo, nakasala ako apan walay labot kining ubang Israelita. Naghangyo ako nga ako ug ang akong banay lamang maoy siluti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, pasayloa ang sayo, nga akong nahimo. Ginoo, pasayloa ang sayo, nga bulahan siya
kansang kalapasan gikuha, kansang sala kitabunan, bulahan ang tao nga wala pasangilig sala sa Ginoo. Diha sa kansang espiritu walay kadautan. Ginoo, pasaylua ang sayo nga akong nahimo, unya akong giila ang akong sala at tubangan kanimo. Ang akong kasaypanan wala na ko tabuni. Maingon ako, ikumpisal ko ang akong mga kalapasan sa Ginoo. Og imong gikuha ang kasaypanan sa akong sala. Ginoo, pasaylua ang sayo nga akong nahimo. Tungod niini ang tanang tao nga nagatuo nagampo kanimo. Sa panahon sa kagul-anan, bisan lawom nga mga tubig mo baha, dili sila makaabot kanako. Ginoo, pasaylua ang sayo nga akong nahimo. Ikaw ang akong salibdanan, sa kagul-anan imo akong ampingan. Sa malipayon nga mga singgit sa kaluwasan, imo akong alibutan. Ginoo, pasaylua ang sayo nga akong nahimo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagkatago kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Imayaon ikaw, O Ginoo.
Sa Jesus mibiya niadtong dapita og mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod og mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto ug sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikatone kining tanan? Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya? O giunsa man niya paghimog mga milagro? Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babay ani aman dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila motuo kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila ka mga masakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila motuo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Na ay famous nga panultihon nga nag-ingon, familiarity breeds contempt. Nakasabot mo ana? Wasan mo kasabot. Ang binisaya ana murag kung daghan na kag nahibaw-an sa usa ka tawo, labi na siyang mga kagahapon o mga binuhatan, musugod na ka og kadili makadaig niya, musugod na kag saway or tamay. Ngana nanglitan kamo pirmi na mong musimba dinhi nya 5 ka tuig na tang kuyog-kuyog. Tanawa di ba daghan na mog mga gihunahunang dili maayo nga rinako, labi na gyud sa mga lectors, mga sakristan, kaning choir, lay minister, ana og sa mga staff dinhi nga sige yung kuyog nako. Awa di ba na sila gipanghambit, oh may bitaw na father pero secret ana sila nya ang ilang mga naong ana kanang uga di na kayo mutagad pero kana mga bisita dinhi so pa picture gina pa dir picture pa dir so magilak-hilak pa pero magsige na ganig kuyog, magsige na mong kahibaw nya do na moy nahibaw-an sa ako mga sinultihan ug mga binuhatan na mosogod sa gagawin na ayon tawanan ana. Bisan sa atong relasyon sa Ginoo, kinsa may di na gyud kayo mutahod o Ginoo, kanang gasigig simba. Ang number 1 ana ang pari. Kanang gasigig misa kami, oy kasagaran namo di na mutahod o Ginoo. Mas mutahod mi sa obispo, mas mutahod mi sa mga kardinal, sa mga santo papa o sa mga bright kay nga mga pari, kanang tag-as kay mga achievements, mga doktor ingon ani nindot kay nasuwat nga mga libro, mga theological, philosophical theories, mas mutahod mi ana, mas muhanga mi kaysa Ginoo mismo. Kita ba? Kita nga sigig simba. Oh, di nakita mo taon, pero kanang panagsara makakita Ginoo, sama na mga adik, kanang mga palahubog, ana, muhilak na
kanang mga prostitute muhilak na inigsud og simbahan kanang maka-experience sila sa gidawat sila sa misa, gi-appreciate sila, gitagaan sila pasaylo, muhilak na. Pero kita nga pirmi dinhi na hilak pa ibao. Mao na si Hari David sa unang pagbasa, primero suod kay sila sa Ginoo, salig kay siya sa Ginoo. Niabot ang panahon nga kuan na gyud kay siya kanabang gi-blessed gyud siya maayos Ginoo ba. Daghan na kay siya mga sundao, lig-o na kay niyang gingharian. Nibuhat siya usa ka desisyon nga wa gisugo sa Ginoo niya ang paghimo og pag-ihap sa mga tao sa Israel aron pagsiguro nga lig-o na gyud kay siya. Mura bag iyang gi-check ba, iyang gisinsos kon lig-o na ba gyud siya. Mao tong pagsulti nga naay 800,000 ka mga sundao dinhi sa tong dapita niya, na say 500 ka mga lig-on nga mga lalaki aning dapita, assured kay siya. May ganis David nakaamgo dayon, ay nganong anhimang kumusalig aning mga lig-on kaayong mga sundao, nawa man pagsalig nako sa Ginoo, Lord nakasaha ko nimo. Kay giingnan man siya sa Ginoo nga nganong giihap man animo, wa kay salig nako, di ka motuo nga bisag 30 ra kabuk imong sundao pwede nimong buntugon ang 30,000 ka mga kaaway. Di ka motuo nga bisag ikarang usa makabuntog kag 10,000 ka kaaway basta sana kuyog ka nako. May gani kay nakabawi si David, 40 niyang basol, 40 niyang hilak o gidawat niya ang silot sa Ginoo. Kana manggong ato na bitang awayon ang tao nga suod nato, anha sa ta makaamgo kung moabot ang silot bunga sa atong pagsalikway anang tawhana. No? Para na bang bana mo salikway sa asawa, moadtos kabit, kay lami lagi tong kabit. Lami man ginang kabit, ingon sila. Wa mo kasuway na. Bisan asawa moadto sa laing laki, kay lami lagi mo hikap-hikap ning lain. Ganaana naman ka ng hinikapan ning usa dapool na iwakli na malangay na nimo. Asol ana. Pero katong bagong hinikapan labi nagmanguros daan. Kana bago ba? Pero tanawa inig resulta sa maong sala. Di ba maghilak-hilak ka? Daghan na kay kog kailaw pagka-paralyze gyud, di naman natagdos kabit, or kung tagdon pa mas kabit, nabi nagnahibaw na siya, hapit na siyang matay, patawag daig pari, ngumpisal dayon, hilak-hilak pa di, dako kay kugsa. Ako sa una, may man ka, kay nakatilaw ka. karon basol-basol dayon ka. Basta hapit na matay, kanang, cancer na, stage 4. Sos hila ko kupot pas liog pare, inig paduol na to ba kay hinay na makigtingog igana mukupot pa no yay mamatay tay corona ani man mamawi pa, pero anha jud ka maghilak nya kana wala na nay siguro. Although sa atong doktrina moingon man kitang mapasaylo ng imong sala, pero ang Ginoo nagtan-aw kasing-kasing og hardened sinner gyud ka naagi silot. Silutan gyud ka. Parehang David bisag gahilak na siya, gisilutan gyud. Ana. Muna sa may atong buhaton, una sundo nato si Jesus. Siya ra man atong model. Ikaduha, sundo nato ang mga santos, labi na gyud ang mga apostoles, sama nila ni San Juan Bosco, San Vicente Ferrer. Nakasinati silang mga pagsalikway, kay doon naman sila mga bati nga backgrounds. San Vicente Ferrer na igo ni siya sa katong kagubot sa pag-ila o kinsay tinuod nga Santo Papa. Uwaw po to siyang bahin. San Juan Bosco, daghan po siyang bati nga background, tungod siyang kapobre. Pero unsa may gisunod nila? Si Jesus.
nga mipadayon sa iyang misyon bisan pag naay nagsaway niya. Naay nagsalikway niya. Nipadayon siya sa paghigugma sa misyon nga gihatag niya. Tudloi ang mga tao, tanang mga tao tudloi gyud, bahala nagmosalikway og mudawat nimo. Ayaw pagpili, sige hilag yung tudlo. Nyag naay muduol nimo nga naay masakiton, pandungi lang yapos kamot mo nang si Jesus bisag gisalikway dito sa iyang lungsod, naaman say pipila nga mituon niya miduol, iya gyapon gipandungan, naayo gyapon. Wa mingo si Jesus, pamahawa na mo, wa mo mudawat nako. Iamong tamuan na mga buangon diha, ipakita na ko nga wa jud koy ayohon dinhi. Wa oy, sige lang yapog ayo, sige lang. Mao na kamong mga asawa isalikway mo sa inyong bana. Adto nas kabit, padayon sa imong pagsulti nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos. Sa naisumpay na kamugaway kapitos. Sa sakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag ka nato, di gyud ti kabiyaan, animala ka. Okay, na animal naman na, nibalhin naman nga to spikas, mao man ang mga animal, ug asa tong lami, adto man ang adto magpunsisok, di ba? Na animal pa na rong imong bana, pero ikaw nagpabilin kang mahigugmaon sa mga animal. Di ba? We can also love animals. Di pwede. Pwede higugmaong animal, dili. Pwede, oy. Nagiuban karon mas pinangga ang iring kaysa bana or sa asawa, mas pinangga ang iro kaysa gidikanan. Namgani uban mas pinangga ang ilaga. Mas pinangga ang bitin. Ano oy? Ang iyang pet ba? Bitin, kanang mga buaya, mga ilaga, mga tanga, kanabang mga exotic kayo ba? Pero depende sa imong gimahal. Higugmaa lang na. Niya ikaduha, kung kitasad mao'y gitagaan o nindot nga pagtagad, parihan ni Hari David paningkamot sa pag-renew sa imong gugma ni ining tawhana. Kanabang murag niugana ang imong paghigugma niya, murag common na lang kaayo, murag familiar na lang kay nimo siya. Renew your love to that person. Unsaon man, sama sa atong relations Ginoo, kada misa mo renew gyud ta. Unsaon man, ilha nga dili gyud ta worthy sa gugmas Ginoo. We are not worthy. Mo na idayon natong kalawat, Lord, I am not worthy. Dili ko angayan. Mo aron ma-renew. Giko na be. Lingi ako no inyong tupad. Ingna ko no, angayan kang mudawat o Ginoo. Ingna. Ingna sa imong binuhatan, angayan kang mukaon o Ginoo. Di oy. Kanang gibuhat nimo sa imong buhok nga imong gikuluran nga wa ka mananghid sa Ginoo, kanang imong kilay imong gikiskisan kay wa ka mananghid sa Ginoo, kanang imong naong imong gipaputi og maayo bisag lagom na wa ka mananghid sa Ginoo, nagpalaygit ka, nagpuyo-puyo ka kaniadto nya karon bag-o pa mong gikasal nya namsikag panglibak. Sige kag panaot, hasta pari, imong daoton. O na gani kay palit-palit og slat. Nya angayan ka mo kaos Ginoo. Basig dili. Renew. Di ba? Nya unsa may sunod? Sunda siya. Ingna ang imong buhat ug ang imong pulong mao'y akong kaluwasan, buhaton ko ni. Pasabot ako sang higugmaon ang ni-reject nako. Ako din sige man jud kog expect nga kining 181,000 ka subscribers sa atong YouTube channel mamalit ginig slot naman na sa akong hunahuna. Pero abi ninyo ang mopalit portirag yung jutaya. Pero angayan ba kung magmahay? Dili ay. Ako ragyapon mong higugmaon tanan kay mo palit ragyod mo sa madugay sa madali. Di ba?
Tanawa, di ba pila na atong update ron. Dipindi raman is Ginoo iyang tandugon ang kasing-kasing. Ang atong unahon taning atong special slot, Healing Joy of Santo Niño, kay karon na rabalaning Sabado kutob. Pila na lang kaadlaw? Marta, Merkulis, Huwebes, Biyernes, Sabado. 4 na lang, karon. Pila na itong halin? Niabot na 13,340 ka slots. 11,660 na lang ang nahibili. No? Pakpak! Punaan sa mga 5,000 ka slots karon, awa na, gamay na lang ni tingali. Hindi na nga, para na ako pangandoy na, sa pangandoy lang. Yan na atay 50 slot challenge na nasantay na dawat nga 105 ka 50 slot challenge, tag 5,000 each. So, di ba? So, liba ginako aning Ginoo. Paspasin ninyo palit kay 4 na lang kaadlaw aron makadawat mo sa Healing Joy of Santo Niño. Yes, murag familiar na kayo ni mga slots. Pagbaligya nako atong slots sa Kapilinya katong Mother Mary's Healing and Deliverance, pastang daghana na malit doon pusot-pusot tag 1,000 pa ganito. Pero karon 100 ato ibaligya, hapit wa nay mo palit kay ano man familiar, no? Familiarity. Sige lang. Pero ang Healing Joy of Santo Niño, pirmi baya ng bag-o. Wa baya na gibaligya sa una. Wa baya na nato gi-offer sa una, no? Mo ni atong sintro karon. Niya, gahisgot sa may gabi nga, nindot sa doon taog na ay litson. Kay manghatag man taog pack meals, karong pizza tres, inighuman sa atong sinulog siyudahon, manghatag tagpak meals. Wata kahibaw kung paigo ba or dili ang atong giandam. Kay ubay-ubay maginang tao tingali, kay gabi gasugod nag-blockings diha, daghan makin tao nga duha ra to ka buok barangay ang nagpractice. Unsa na kag mangabot na ning 5 ka barangay, malusno gining atong San Vicente Ferrer, no? Pero igilang hala nila asa na sila manungtong, ay la nagubang atong mga koral diha. Magplano may manghatag tag pagkaon nya ikaduha hatag sa taglitson. Naman ko'y mga kaila nga ako ginang daog-daogon og pangayog litson, di man sana silang balibad. Pero karon akong i-offer in public. Kinsa ninyo mo donate og litson. Ipadalang din ang ato rong presyo sa litson nga igo-igo sa gidakon na sa 15,000. So ayon na lang mo paghago og pahimog litson kay pagpa-deliver na sa dana dire labing nagmaliit ang mananomig pangaon nya mo pay pag-abot or ma-advance sad kaayo hunit na sad kay panit kami na lay order tag 15,000 kada litson. So nanginhanglan tag labing minus 5 ka litson. So first come first serve. Litson challenge. Gikan karon anton Sabado ha. Kutob la Bernis kay mag-order pa man mi. Ha? So ingna lang pader para litson ni na 15,000. Naman sa uban mo installment yun pader pwede partial na katunga ras litson ato ani Roy Mada. Pero okay ra gyapon. Okay nya partial basta para intended na litson. Unsa man natong litson ato og daghan kayo makaabot sa atong equivalent sa pack meals, ato na siyang idungan og hatag og tan-aw nato ang tao sobra kaayo ang atong pack meals nga giandam dili paigo ato nang i-support. Di ba? Kana nalay atong ipanghatag parisan nato unsa kada iparis, dili natong pack meals nga gi-order nato. Ang importante makakaon ang tanan. Nya kutob sa litson nga inyong i-donate ato ginang ipakaon. Apil na to mga high blood atong pakanon. Total di man sana sila mamatay tingali anang gabion na malingaw ra man na sila. Nya do na gyapon mo Healing Joy of Santo Niño. Nya sa ato sang SBF dag di dako-dako na sa doy 9,380 na ka slots ang atong halin na pay 50,682 ka slots nga available. 500 pesos per slot. Pakpakan gyapon nato ang namalit sa atong mga slots. Yes, naanay familiarity
Pero ang importante na atay renewal, especially sa atong relasyon sa Ginoo o relasyon sa usag-usa. Sa atong nasod karon, medyo naay crack sa relationship sa atong mga idols, sa atong mga models unta sa pangagamhanan. Iampo nato nga mag-renew unta sila sa ilang friendship, mo renew sila sa ilang commitment to the Filipino people, not to their own principles. Sa kalibutan, naasay na nag-away karong mga leaders nga kaniadto suod na sila, naghigugmaay na sila, karon nag-away na. Iampo sab natong naa untay renewal, dili unta mosaka ang ilang garbo tungod lang kay familiar na kay sila sa ilang gahom, anad na kay sila sa ilang authority, nahimo na silang wa nay Ginoo. Ang atong modelo si Santo Niño, bata nga gamhanan, hari sa tanan, pero maluluyon kay batubalani man sa gugma. Manindog ta para sa atong nobina. Ikapitong adlaw nga nobina alang sa atong Senyor Santo Niño. Mga igsuon, si Jesus ang matamis o yamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan, busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba, himuo nato kining santos nga nobina alang ni Senyor Santo Niño. Palihog mangluhod. O Santo Niño Jesus nga himahimayaon uyamot, nga tungod sa imong kaluoy ug paghigugma kanamo, ania ikaw sa simbahan nga gipatindog o gihalad kanimo mga devoto sa imong santos nga ngalan. Nagasimba kami kanimo uban sa katilingban sa mga tronos nga gipaambit sa imong kamahalan, aron mahimo sila nga salamin sa pagkasantos mo nga walay katapusan. Nangamuyo kami kanimo nga hatagan mo kami sa kaputli sa among kalag, aron magpuyo kanamo ang imong santos nga grasya dinhi niining kinabuhia, ug unya magpuyo kami uban kanimo sa kahimayaan sa langit. Amen. Ato karong pangayuon ni Senyor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, o Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan nga isugong musangyaw sa pulong sa Dios, ug puy-an nila kini sa tumang pagtuo, mag-ampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga Kristiyanos matinud-anong musangyaw sa pulong sa Dios, ngadto kanila nga walay pagtuo, mag-ampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga misyonero magmapailubon o dili kawadag paglaom diha sa ilang pagsabot sa mensahe sa Dios ngadto sa dili maabi-abihong dapit, mag-ampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabug-atan nga sa mga palasunon sa kinabuhi,
makita sa talagsaong gugma sa pag-amuma sa Dios pinaagi sa ilang nagpakabanang pamilya, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa kalinawng tunhay, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Kitang tanan, O Jesus nga matamis o yamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes ug mga sismatikos aron makaila ug managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himuang nga kining sakripisyo diin kami nakahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Juan Bosco, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa kinabuhi, ang labay mahimong tuwi. Ikaw kahulugan sa kinabuhi, makagadlaw, makagtuwi. Santo ninyo, kalipay kasakit, kawadon kadunan, kadaugan kapildihan, ayaw pagpalayo, lamdagi kanunay ang akong padulngan, ayaw itugot nga ako mahisanan. Unsa ang kinabuhi, imong paguli, ikaw kahulugan sa kinabuhi. Matagadlaw, matagtuwi, santo ninyo kalipay kasakit, kawadon kanunahan, kadaugan kapilian, ayaw pagpalayo, lamdagi kanunay ang akong padulngan, ayaw itugot ako mahisalan. Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Winaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot.
Usas mga nindot nga gasang atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kung kanunay tang mupadayon sa paghigugma o pagsangyaw sa maayong balita bisan sa mga tao nga nagsigi na og salikway nato or magsigi tagrinyo sa atong love sa usag-usa. Salamat sa nialagad nato karon sa atong misa nga nahimo ning malampuson ang atong mga pilgrims karon gikan sa Cofradia de San Vicente Ferrer Group 7. Yang atong singer, atong ni-lead nato sa pagkanta, Brad Rene Montecalvo, ang atong salmista or kantor, si Sister Emma Rosel, ang atong mga lectors, sila si Sister Catalina Kapangpangan o si Sister Rosana Bihok. O ang atong tanan nga ni-offer karon sa special or formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, sila si Brad Dennis o si Sister Carmila Marikit and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, usbunako ang pagpahinumdom nga ang katapusan natong motorcade ugmang ugmang adlawa mao na atong katapusan nga motorcade. Karong gabi second to the last. Muna manguyog ta, nindot kay tan-aon ang mga 34 ka kapilya nga naghimo sab sa ilang sinulog performances sa matag lugar nga ilang giangkon nga motuyukan nato sa motorcade. Malingaw gyud mo, wa pa mo kakuyog, panguyog mo, you miss 1/2 of your life. Ana. Unya gamita lang gyud ang maayong kondisyon nga sakyanan, nya maayo sa kondisyon nga driver. Ako lang nang balik-balikon kay hapit may madisgrasya ng driver. Nya salamat kaayo sa inyong padayon nga pag sa ato sang Pizza Dos mao na nay atong final rehearsal sa 5 barangays nga mao gi atong contingent spot sa Sinulog Showdown. Mura magitinuod ni nila, mura na magpinatyanay naman yung ilang practice. Ay lang kayo tinud ay kanang ko ra man ning ato gud parokya nya kang ko ara man ning kanang lingaw-lingaw ra ba. Pero hapit man sila magpakamatay. Pero nindot ba kayo, no? Congratulations mga barangays, no? Bisag wala pa ta nag-contest, congratulations sa inyong efforts. Unya tan-aw sa nya mo ana magsugod na sa misa sa alas 2 sa hapon ini ka Pizza 3. Unya ighuman adayoy festival queens nga showdown or competition. Nya ighuman ana street dancing competitions. Nya ikatulo ang Sinulog Showdown competitions. Magabihan tingit ana moabot siguro ta ana og mga alas 8 gabi more or less o na matapos ang atong programa. Nya sa kaadlawon ana Pizza 3 karong Sabado na atay Biblical Rosary alas 4:45 panguluhan sa atong PYCC o sa atong mga lectors o mga lay ministers nga mga ministries. O niya musunod ang misa Fiesta Mass sa alas 6 sa buntag. Wala na tayo alas 12:15 nga misa ditso na tas alas 2 sa hapon. Iyampo nato mayong panahon, mayong sitwasyon og labaw sa tanan himuon na natong sakripisyo aron manag-uli na ning nanag-away nato nga mga katawhan labi na gyud mga leaders sa mga nasod labi na dinis atong nasod. Pait kayo kung kining away mao gi atong mo'y atong himuong sulbad ba sa atong mga problema. Di man kinahanglan tingay mag-away kita, magpinatyanay kita aron masulbad lang ang problema. Matod pa ni Kristo, ang nasod or ang gingharian or ang pamilya nga mag-unay away mahugno gid na. So atong iyampo nga duna untay mga nindot nilang mga makabot nga pamaagi. Manindog tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo
manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo ato na sang isinggit ang Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Masipang pakpak ni Santo Niño. Viva Señor Santo Niño. Viva el Señor. Viva Señor Santo Niño. Viva el Señor. Cantarán magsiguro, cantarán magsiguro, magkaputan magsiguro, cantarán magsiguro. El Señor, cantarán magsiguro. El Señor, cantarán magsiguro. Senyor sa may utang kini. Senyor sa way ikabayan kini. Senyor sa way naluoy kini. Senyor sa way nagtabang kini. Senyor sa wa makautang kini. Senyor sa magpautang kini. El Señor, cantarán magsiguro. El Señor, cantarán magsiguro. Senyor sa way tambal kini. Senyor sa way ikapalit kini. Senyor sa way anak kini. Senyor sa way paryente kini. Senyor sa way silingan kini. Senyor sa way hisabti kini. Senyor sa way katabang kini. Senyor sa way paglaom kini. El Señor, cantarán magsiguro. El Señor, cantarán magsiguro. Senyor sa mga bata kini. Senyor sa masuso kini. Senyor special children kini. Senyor sa masakiton kini. Senyor sa teenagers kini. Senyor citizens kini. El Señor, cantarán magsiguro. El Señor, cantarán magsiguro. Senyor sa paubsanon kini. Senyor sa mga hinayon kini. Senyor magiinumtanon kini. Senyor sa wa magkasinabot kini. Senyor sa way pagsinabtanay kini. Senyor sa pagpinasaylo ay kini. El Señor, cantarán